Alang sa mga Kristiyano, kung maghisgot og Birhen sa Guadalupe, ang kasagaran nga mosantop nga imahe, katong Birhen nga naa sa istampa nga nahulma sa kang Juan Diego nga tilma. Birhen nga nailhan sa silaw sa adlaw, asul nga sinina, ug kupo nga may mga bituon, kini ang Birhen sa Guadalupe sa Mexico. Apan, dinhi sa Bohol, may lahi nga Birhen sa Guadalupe, ang Extremadura, o Birhen nga gidebosyon sa mga kabus nga lalawigan sa Espanya. Birhen nga dili kasagrangan ang porma, ang Birhen sa Guadalupe, Extremadura, apil sa mga karaang gidebosyonan pa sa mga Byzantine periods nga dagway sa Black Madonna, o itumon nga Birhen nga gikulit ug nagsapnay og bata. Ingon pa nila na itom kini tungod sa anoo sa mga kandila o gituyo nga dagway sa Birhen alang sa mga itumong kaliwatan sa Afrika ug Asya. Apan ang Birhen sa Guadalupe, Extremadura, mao'y mas sikat nga debosyon alang sa mga bulanon. Ikaduhang patrona sa Lubok ug unang patron sa Sevilla, ang Birhen sa Guadalupe, Extremadura nga Black Madonna, gikulit sa itumon nga kahoy sama sa Birhen sa La Paz sa Antipolo, Birhen de Guia sa Ermita, Birhen de los Desamparados sa Santa Ana, Señora Buen Suceso sa Parañaque, Birhen sa Regla sa Lapu-Lapu, Birhen sa Francia sa Naga, Birhen de la Visitación sa Cagayan, o Birhen de la Salvación sa Albay sa Bicol Region. Sa Lobok, ang Guadalupe, Extremadura, maigi kaintapan sa mga devotos nga nagluwa sa lungsod sa kulira ug tigbadlong aron dili na moapaw ang tubig sa suba. Gikan diri sa Diocesan Shrine sa Birhen sa Guadalupe, Extremadura, alang sa Maayong Balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol.